Tapos anong email? Hi guys. Lado, lado, puro. Magpandong sa kog dahon ah. Tawa nga. Giabot sila uwan. Indot sin puning na tita dyan Danilo. Hala. Kinsa man ning mga hinayhay ato ning baklasan. Uy, kang along bunsing ni. Hallelujah. Nanilong sa sila. Kay ning uwan. Di, kuwan lang to. Naglaw man, nagkaroon. Kuwan na. Guys, mamalit sila mineral. No! Maniod to na. Uy, di aman lagi oh. Wala. Saan ka man imong kinanagaw mo magkilanag puti? Ah, pero ay ako, ikaw dyan imo mapagdahan na tito. Katawan, magdawin wala. Nanilong sila kay Uwan. Kailan dahil saging di ah. Di ka Santa Cruz Kanawa. Tuwa pa na to daghang hakuton. Pinalit na to. Tagpila ning buhok ato palit. Wa? Oh ba? Ah, wa ni gipalit ginadlawan lang nanguha. Ah. Hi guys. Magpandong sa kog dahon ah. Tawa nga. Kuya ang pajong. So sila nanilong. Ning uwan. Di sila katrabaho kay uwan man. Ano ba, simento, simentado na to. Ade, marin na to, marin. Di ay tayo nagpauwan. Duha na gajigida arong madali ka man naginusara ra si dagal. Gapas anong saging sinong tingtang. Nung tingtang dakag kag sahaw na. Lagi. Lagi silutan. Kay ikaw mo kasi kaanto sa naghakot nga gapauwan mo pa si pandong. Ang sinaw na kasi na imong guna para padag. Ay apa dai pa isa. Sophia, Sophia. Barcelona ni, taga Barcelona ni. So, sinong tito na? Ang dali pa yung isa, ah? Sinong magling ni? Kani si Ja? Uy, kuyawa magkakao kay Gabi nung magling. Starring ko lang imong kao. So ah? Meaningful. Huh? Ay, kabaat. Garaon. Nung tito. Garaon kasi ka nung tito ah. Nako nilais. Oh, delikado bitaw ng kawajan. Daghan jud puning saging ah. Padi ka ni. Gahakot doy. Doy. Uy, intaw nagpauwan. Hello. Gisilong na guys kay aron di magabok. Lami na isog. Naman na. Kana pa isa ka turuso. Mauro to ilang gitiwas kay hapon naman. Ug karon na human na sila og kuan. Nang mahuway na tanawa eh. Agi lang porma. Di apod sila di ah. Mao ning nanghakot sa saging. Mao ni ang nagbuho sa ibabaw ug naglampas. Mao na sila. Ug kani sila mao ni ang naghimo anang kuan manukan. Nagabas pod ang uban ang ante. Ante! Hi guys. Ang ante ning abot, nagdagpan. Maayong hapon, ante. Sige te, sige te. Ante! Ante! Di si ante. Ah. Hoy! Pan! Eh, Pan! Sila makurat og pan. Na, nagtaagay mong Amin sa ko, ante, maayong hapon. Kuha day pan. Sige, ante. Buling ang kamot. Ah, manghunaw sa ko. Nay. Day. Hapon. Kumbayot, kumbayot ka. Elingan ko nga. Ore, wala, wala, wala. Sorry na nga kana mga Ambak dyan na kere, sakay na pagkahulang. Habay plate ni mong ulit, ang kaplite. Kami tuloy na. Bukang mahirot mo. Inana day basta mabuang. Ha? Sabi ko, alam mo, abot ang tagbilaran. Lagi, why ikaw Ikaw ra yung pangamong. Sa laman ba? Tihay. Ay, kamang Lapit na ka mo abot. Para ka ito magpa kuan ka ba? Ah, mo na ba ni ha? Hey. Magpabuang-buang. Tuloy no, wa tengag kilometro. Kung para ano. Ano? Magpamangamang. Amba ka. Na maghulat pa kang nalabay magsunod si Res pa tiglanan. Para pasak din man ka. Gulingay May ka ako'y driver akong timan-an. Timanan. Mainan pagka sa konduktor. Na may konduktor og naay dating inspektor. Ingon mo, pabilinan mo ang, pabilinan buang, pabilinan buang. Nahandag man to. Wow, ang mina tingtang. Ang mina tingtang. Dai nalay mo. Konduktor ba? Lingat, lingat, kini. Wa minaw. Driver naman nila. Ano kagayan? Bita, kinal, bita. Di na, buta, Sige, ante. Amping mo. Okay. Uli na sila, guys. Sige, Tes. Amping mo.